adlaw ipapahulay na sad karon mga kaigsunan. So ato na sang simbahon ang Dios diha sa espiritu ug kamatuoran. Di ba? Karong adlaw ikapitong adlaw sa semana. Mao gid ni ang gitudlo sa Ginoo mga kaigsunan nga adlaw nga ipapahulay. Buot pasabot sa adlaw nga ipapahulay mga kaigsunan nga muundang ta sa tong trabaho sa matag adlaw kay magsimba ta sa Ginoo diha sa espiritu ug kamatuoran. Nining adlaw nga ipapahulay. Munay meaning sa adlaw nga ipapahulay mga kaigsunan. Dili nga abi kay adlaw nga ipapahulay magkatulog ka. Dili magpuyo ka, dili. Kun dili aktibo ka anang adlaw sa pagsimba sa Ginoo, sa pag-alagad sa Ginoo. Munay meaning sa adlaw nga ipapahulay, Sabado, ikapitong adlaw. Kana ikapitong adlaw mga kaigsunan, dili na mabalhin kay ang Ginoo na gid ana ang nagtudlo. Oh. Ingon ana ang Ginoo mga kaigsunan. Kung unsay gitudlo sa Ginoo, dili na matarog nga adlaw. Kay ang Ginoo na mismo ana nagtudlo. Ikaupat na nga sugo diha sa 10 commandments. Muna ikaupat nga sugo. Ang Domingo dili na siya ikapitong adlaw. Unang adlaw na siya sa semana. Mabasa na diha sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 9. Basahan ninyo. Nabanhaw si Jesus sa unang adlaw sa semana. Domingo. Muna nga ang Domingo unang adlaw sa semana. Ang ikapito mao ang adlaw nga Sabado. Munay adlaw nga ipapahulay nga gitudlo sa Ginoo. Human nabuhat sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanang butang. Nipahulay ang Ginoo sa ikapito ka adlaw. Ingon ana mga kaigsunan ang balaod sa Ginoo. Busa atong daigon ug simbahon ng Ginoo. Nining adlaw nga ipapahulay. Bisag sa kalendar imong tan-awon ang Domingo, imong ihapon gikan kas wala magsugod pag-ihap. Uno, muna siya ang Domingo, unang adlaw sa semana. Paingon sa tumoy, ikapito nga adlaw sa semana. Basta gani ng kalendar gani. Sakto ang kalendar, ang Bible sakto. Ug ang dictionary sakto. Ang dictionary, 7th day of the week, Saturday. Ang Sunday is the first day of the week. Sato pa, ang Bible, ang kalendar ug ang dictionary nagkapareho nga ang Sunday unang adlaw sa semana ug ang Saturday mao ang ikapito nga adlaw sa semana. Mao na mga kaigsunan kay daghan kayo karon nga mga professional ang wa nakabalo kay ang ilang pagtuo ang Sunday ikapito nga adlaw sa semana. So sayop bisan gani ako, ayap ako kabalo nga ang Sabado di ay mao ikapito. Bisan ako ayap ako kabalo nga ang Sabado di ay mao di ikapitong adlaw dili di ang Domingo. Muna magkaigsunan ang kamatuoran. Munay tuyo og tumong sa Ginoo. Nganong ang ikapito nga adlaw sa semana gipanalanginan sa Ginoo. Pusa kay gipanalangin naman sa Ginoo ang ikapito nga adlaw sa semana. Magsimba kita kaniya. Happy Sabbath sa tanan. God bless.